Nagalayo ang bagyo sa kasadpang bahin sa nasod, samtang usa sa mga bagong low pressure area ang napurma sa kadagatan sa Pasipiko. Nahimutang kini sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ug katapusang nabantayan mga 1,960 kilometers sa silangan sa southeastern Luzon karong buntaga. Sa pagkakaron, ubos pa ang kahigayunan nga mamahimo kining bagyo. Apan sumala sa pag-asa, posible ra kining mausab ug mamahimong makapaduol pa kini sa nasud sa mosunod nga mga adlaw. Bubalik ang pagpasulabi sa Intertropical Convergence Zone uban ang nagkahinay nga epekto sa habagat. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, makasinati gihapon og mga pag-uwan-uwan ang mga laliwigan sa Samar ug Leyte. Lakip na ang pipila ka mga bahin sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanod ang nahabiling mga dapit sa nasud.